Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagalan ko ninyo sa pangan nga Eve. 30 anyos, single. Tagoa lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong discharge nga grabe ka foul na gyud ang iyang baho. Aron niya sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Eve, anak. Dali sakod. Ngano ma? Oh, gitutukan mong kukunin mo lain kay diha ma. Ngano man? Dako man ang imong batang. Di ka mabdos na. Dili maoy. Nagsige pa manggani ning akong dugo. Kano sa kalas gidugo? Last week. Pero lagi maoy irregular ang akong dugo. Usahay mo kusog, usahay hinay. Unya sa dili mo tultul sa adlaw. Ay, basta kay pagpiti lang yun og siguro. Sige ma, magpapalit lang unya ko ni Aaron. Na, sige magug ka limot og palito eh. Okay ra babe. Kay ba mansad ko nga dili ko mabdos. Ingnon lang nako si mama nga busy ka ita. May pa babe. Ay, kasakit sa akong tiyan. Oh, Lami mang mag-CR. o pa malagi ka matog. Nakatuog na ko, babe. Pero nakamata ko sa kasakit sa akong tiyan. Mag-CR sa ako. Ya, kumusta man? Sakit gihapon akong tiyan. Ganihara ko sige og sud sa CR. Lami jud ka ang iutong. Papi pa, mag-CR ko balik. Ngano man ni? Ngano murag lami man kaayaw iutong. Ay, kalain gid sa kong tiyan, oy. Oh, unsa ni murag naini kawas sa akong kinuo ko? Bata! Mabdos gid ay ko! Babe! Babe! Ang akong anak. Kupte tarong-tarong ang akong anak. Babe, relax lang. Iran, bantay ang bata. Bantay. Ma'am, kinahanglan juga mo relax. Ayaw pagliho kay wa ka maputol ang puso sa bata. Basta kasiguruan ninyong akong anak. Luwas na siya. Bila ha, ma'am, bila. Unya ayaw gid pagliho, okay? Oh, Dok. Uy, wow. Intak pa kayo ang imong placenta. Maayo ra gid siya. Raspahan pa ko, Dok. Ay, dili na. Kay limpyo kaayo imong placenta. Ma, Eve, ay, kumusta naman ka? ang bata, ma.
Hain ang akong anak, ma. Eve, Si Aaron. Hain siya. ito naglubong sa bata. Unsa? Di pa kaya sa bata. 6 months pa man siya. O kuwang og mga kagamitan ng ospital din. Ginoo ko. Recorded by X Thunder Gaming. Wagi ko magdahom sa kakalit sa panghitabo. Kung wa ko makuha wa ko mahibaw nga mabdos ba di ay ko. Tungod ko na to sa sobrang stress kay grabe ko ka tutok sa kontrabaho. Mo hinungdan nga nakuhaan ko. Og sukad adto, wa nagi ko mo kumpiyansa. Naginom na ko og pills para pagsiguro nga dili ko mo mabdos og usab nga wa sa plano. Unya, Babe, may nabantayan ka? unsa man babe? Kung may club ganit ba? Murag doon na ni kalainan. Murag, nako'y panimuhawan. Unsa? Naunsa maning akong mga discharge ron, oy. Kung dili yellow ang mugawas, nasa'y brown nga kolor. O gisog ka ay siyag baho. Bong langsi. Unya, katulang ako. O kung nagani mahitabo na mo ni Aaron, muhabdo siya. Pero, wa man ko'y nahikapan nga samad. Naunsa man di ay kahako. Basin nasira ka? Unsa? Nay nakasulti na ako. Nga kana ko nung ingon ana nga manimaho ang imo. Sign ko na nga nasira ka. Bako ka diya, oy? Anong good taon? Nga ikaw rin nakailabot na ako. Pasensya na. Pero dili ko mo risko. Bisa na niyag nasira ka o niya, patakdan hinoon ko nimo. Oh, Mas may pag-undangon na lang ni nato eh. unsa? O baka, basin og tungod sa pills na nga imong giinom. Posible ka, ma? Ay, wata kahibaw, oy. Ugnak, dili maayo nga magsigi ka og pills, ha? Kaya ang amiga nako sa una, no? Naoperahan biya sa tungod anang pagsigig inom og pills. Unsa? Daghan na gyud hinuon kay kog mga pangutana sa akong una-una kung unsa gyud ka hinungdan nganong naingon ani ang akong discharge. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, naa di ay mga ingon ini nga case sama sa ako nga dug-on paghihapon bisag mabdos na? O wa sad ko'y mga cravings o gipangaan adtong higayuna? Unsa may tawagan ang ingon ana nga case? O unsaon ako pagkahibaw nga mabdos ko kung ingon ana nga wa man ko'y kalahian nga nabantayan sa akong kaugalingon? Ikaduhang pangutana, sa diha nakuhaan ko, igo ra kong gipabila sa doktor o gisud niya ang iyang kamot sa ako. Pero wa ko makasabot atong higayuna kung unsay iyang gibuhat. Nangutan ako sa doktor kung raspahan ba ko niya. Naingon pud siya og dili, kay intact pa kuno ang akong placenta. Pwede di ay na? Ikatulong pangutana, naka-feel ko nga hapdos og murag na ay samad ang ako. Unya katur pagyud. Pero gihikap na ko, wa may samad. Sign ka kini sa infection? Ikaupat og katapusang pangutana. Kaning tanan akong gibati, diha na nako ni bantayan human ko nakuhaan. Og naniguro ko og inom og pills aron dili ko mumabdos og usab. Posible ka nga usasad kini sa nakaingon? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Eve.
Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usama man ako ka psychiatrist. Ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usama man ako ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi daghang inonta imong kapilian unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran re kanamo. Pwede ka mo magpadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kani nga anger doesn't solve anything. It build nothing but it can destroy anything. Pero naaro ba po'y panahon nga reasonable po nang masuko ka? Basta kay balog ka mo manage sa imong anger. Di kay mamuak ka botilya, manumbag kag tao kay suko ka. Okay naman nang masuko basta kay in an adult level sa pagpahungaw sa imong kasuko. Di kay mangulata kada or mangbuli kada sa imong classmate nga dugay na nimong wa makit-i kay nasuko ka for whatever reason. Okay? So, ang ato magtatampo karong adlaw mao kining si Ive. Ive ba pag-pronounce ani? Y-V-E. Ive siguro. Mao may akong pagbasa, no? 30 years old, single, taga Luok, Mandawi City. May tungod kini sa about foul discharge gihapon, no? Pupanihan man ni sa tong usang adlaw nga kong itambaga, no? Nga inunta sulat-suliran, no? Si Ive, taga Luok, Mandawi City. Regas de sa mga De La Cuesta family, mga Uwano family, no? Si Paing, musta naman kaing? Congratulations day, murag daog mga tong manok da. Imong manok, no? Ako di bang kurestradong butante sa Mandawi, no? So anyway, mahalagi na. Congratulations sa nakadaog, ug better luck next time sa napildi, no? Mga sabayog mga kailan ng Mandawi, mga De La Cuesta family na ako na maging na, no? Ug mga Tinsay family, mga Galo family na sila diha, ug mga Mayol. Boy, musta naman mo diha? Thank you kayo sa inyong pag-attend sa atong gathering natong ningaging bulan, no? Salamat kayo sa inyong gihagahid nga panahon. So, may tungod ni sa dili maayong discharge pa tong giingon niya, no? So unang pangutana ni Ive, naadi ay mga ingon ani nga sige mga case sama sa ako nga dugon pa gihapon bisan og mabdos na ug wala pasad ko'y mga cravings o gipangaan adtong higayuna. Unsa may tawag anang ingon ana nga case? Ug unsaon nako sa pagkahibaw nga mabdos ko kung ingon ana nga wala pa man ko'y kalahian nga nabantayan sa akong kaugalingon. Well, mag-pregnancy test, kana siya, di man yun na siya yung confirmatory, kaya may mga kaso nga mapositive ang sa kababae og human chorionic gonadotrophic hormone determination o sa pregnancy test, pero dili siya buntis, usan niya na kanang naay HMOL, mo na kung naibalaan sa ubigay ni namong subject sa una, o napapoy mga false positive lagi, no? So, ang imong ubigay ni may sweetog yung kayo na ni hinaot matanawan ni Doktora Panyares Doktora Quijano, Doktora Lourdes Atok, no? Inyo ning kaso ninyo nani. Pero ka mga tilimadon, mga presumptive signs nga buntis ka is di nakadugon o niya manay mga cravings, magnausea, magvomiting, unay breast enlargement, sumonay akong mahinumduman nga mga ingonta mga presumptive signs, na? So sunod nga pangutana, sa dihang nakuhaan ko, igo ra nga gipabilangkad ko sa doktor o gisud niya ang iyang kamot sa ako pero wala ko makasabot adtong higayuna kay kung sa iyang gibuhat. Nung mutana ko kung raspahan ba ko, niingon siya og dili ra kay intact pa kuno ang akong placenta. Pwede ba di ay? Discretion na sa imong attending doctor, no? Kung iraspa ba ka or di na lang ba kay intact ang pagkakuha sa imong placenta, meaning why na ibilin. Ang purpose manggod sa DNC kay parang may script
to makuhit o mataktak tong mga milit dito nga mga placental tissues nga mao niya source sa bleeding later on. So kung niingon siya nga nindot ra pagkakuha ang placenta pag after your abortion, so dili na angay nga iraspa iya tong clinical judgment, no? I hope kanang I do believe nga gikuan sa gato giayo kag trapo dito sa sud, bisan pa man wa gamite og kanang naipangkuhit namo sa una sa mga nang ginagamit sa bigay ni nga pangraspa, no? So okay na to siya, clinical judgment pa to sa imong attending doctor, no? Ikatulong pangutana, na-feel na ako nga hapdos ug murag may samad ang ako, unya katul pagyud, pero ug hikapon ako wala may samad. Sign kahani sa infection, most likely, no? Most likely. Kay usually ang inyong private part dili man na siya katol, no? Or na naamantay mga infection diha or naamantay gitawag og vaginitis, no? Ma-imbalance ang yeast and bacteria dang dapita, cause na siya redness, swelling, unya katol. Mao na siya ang inunta ang rason, no? Simbako lang po og na kay STD, no? I'm not saying nga na usa na posibilidad nga mahitabo nga naay mga katol diha. Pinakanindot nga buhaton nimo Ivy is magpa culture exam ka, no? Ikuan gyud kung unsa man kagawa ng naa diha, no? Kaya na ba tay mga tambal, depende sa infection nga naa diha, most likely pwede gi blood test, pwede kag i-culture ang vaginal discharge, imong ihi, pwede, or ang imong stool, or worst scenario, i-lumbar tap ka. Mga na mga diagnostic procedure to determine kung wala ba kay infection going on dihang dapita. Sunod nga pangutana, kaning tanan na kong gibati, diha ni nako nabantayan human ko nakuhaan ug naniguro ko og inom og pills aron dili ko maabdos og usab. Posible kaha nga usasad ni sa nakaingon? Well, kanang pills is ingnon ta contraceptive way na siya nga dili ka munabdos, no? Pero naapo na siya mga side effect, no? Ang pills naapo na siya mga side effect. Unsa may mga posibleng side effect kung usa ka babay naginom og pills? Ang pills maka-cause ni siya nausea and vomiting, no? Unya ang imong breast ma-enlarge, ma-engorge. Uban na nimo mo reklamo sila labad nilang ulo, yan na sila spotting. Ang uban yan nila ani mag-aminorya, no? Sa akong mahunuman sa among ubigay ni nga subject sa una, aminorya gani tulo ka buwan ka nga saksisim wala nakagirigla. So mao na mo gain og weight ang sa kababay nga nag-pills, unya uban nila moody, meaning mag-mood swing. Mo na usay ma-diagnose nila mo mga bipolar, pero due to mo lagi na sa defect sa pill nya mo dive or mo ubos ang ilang sex drive, dili nila yung ka horny or ka sexually active ang sa kababay nga nag-pills. Okay, so mo na nga ang imong concern kung posible ba mao lagi na makahatag mga side effects or adverse effect or unwanted effect ang pills, oral contraceptive pills, labi na gyud why proper guidance from may OB-GYN. So mo na ako ka-istorya sa imong problema ay o ginaot nakasabot ka sa akong speaker nimo. Ako Dr. Rene Obra, dili ko OB-GYN, pero kaming tanang doktor ningagi man mi ani sa tanan nga mga sakit sa tao. Only nga ang expert gud ani kung mao na atong isgutan gud ang mga OB-GYNecologist gayod, no? Ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini nga akong suliran. Salamat kayo sa makanunayon niyong pagpaminaw sa among mga RMR program. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, radio mo nationwide tataka remen. Daghang salamat ug maayong adlaw.